Tama kay ulan-ulan. Ako tanom ang akong tangad. Gawa bitaw atong aging adlaw eh. Ibot ang kamunggay. Wa na jud ko laking pasangindan na to. Irara ra gyud. Kay mao ko sige balik-balik ingon siya. Mamalit ko o kini. Kamunggay balising ko. Ginang dili ibaligyak. Yo man. Ni balik. Iya na ang payo. Samot na dili gyud nako ihatag. Wa na jud ko laing pasangindan na to. Siya ra gyud. Karon ako na lang itanong ang akong tanga dito sa akong garden. Dere dito na ko itanong ang kamunggay oh. Akong itapa dere. Kini, timing kay pagkatanuma sa tangad kay ulan-ulan, mulabong jud dayon ni. Human na gyud. Magkuha sa akong tubig dito sa likod kaya akong bisbisa ni ang akong bagong tinanom na tanglad. Muadto sa ko. Asa ko mangita ni runong tanglad? Ulay tanglad ang mga silingan diri ah. Ay, tama. Adto di ko ila Maria kay basig na sila tanga dito ah. Ay, salamat. Nanajud ko diri ila Maria. Ayo, Maria. Hey. Saman rong nanawag, uy. Uy, Claire. Ikaw di ay na. Isay mong tuyo. Maria, namoy tangad. Na, tangad. Wala ba ya? Dito ila dudong pawiks. Naidaghan dito. Ay, wala di mo'y tangad, Maria. Sige, dili na lang ko magdugay. Kaya gisugo ba ako lulag. Ipadali ko. Mubalik ako niya. Bye-bye. Mabuhi jud dayon tong tangad na akong gitanom. Ay ulan siya gabi eh. Plus bubuag jud akong tubig karon. Ala, sudong pawiks man na oh. Nagdala lagi na siya kabo. Saon kaya na niya no? Tama jud ni ang ako ang tangad ng gitanom. Mga duha ka semana gikan karon. Makahabis na kuan ni. Na. Ingon si Maria daghan na sa lagtangan. Mao pa man lagi pagtanom ana. Saon gani na ako karon? Ay, tama. Muadto sa ko sa likod kay mamugha sa kong kahoy. Pagkahuman, manugway na kong baka. Kini, ang lakaw na. Okyo na ko, be. Oh no! Ada yung ibton. Sorry didong pawiks. Kinahangulan jud kaayo.